Shout out sa mga LDR tungod sa lockdown. Bago na ko umpisahan ang video, mag-shout out sa ako. Basi manggod mangluod na ang ubang supporters nako para ganahan pud sila mo tan-aw aning video. Ikaw, pa-shout out ka sa next upload nako. Comment down below. Shout out kay Jomar Ladja, shout out kay Bibilin Hinay nga naa sa abroad. Shout out kay Robel Nolasco. Shout out pod kay Gina Mondihar Abdul. Shout out kay Yel Ikot. So thank you kayo. So let's start. Shout out sa mga LDR tungod sa lockdown. Agwanta sa mo sa inyong kalipay. Mas maayo na lang na kay di ta dali mga matay. Pasalamat mo, kauban pa ninyo inyong nanay ug tatay. Plihog, ayaw sang mong gawas og balay. Salig lang, matapos lagi ni tanan, ug sa uyab na imong gikasaligan. Naay cellphone, pwede ra nimo siya matawagan. Basta sakto ang kwarta para imong maludan. Daghan pwede mahimo sa balay nato. Ang galas sa imong uyab sa isip nimo. Moabot lagi ang time, magminyo na mo. Tuo og salig lang jud bisag layo mo. Ayaw ka balaka, di lagi na makagawas. Makalakaw ra na imong uyab kung magpalit og bugas. Daghan pulis nagabantay sa gawas. Okay ra na oy para sa sakit kita tanan makaluwas. Naay uban, di lang ka-chat dayon naghilak-hilak. Gawas dayon kay magpalit og alak. Nasakitan, magpahubog na dayon imong balak. Halagod ka oy, di na mi mo supak. Para permi mo makita na may video chat. Dira pwede ninyo ipakita tanan ninyong kiat. Kung mag-busy mo, unsa ninyong ginabuhat? Himuon na lang ninyo na sa personal paghulat. Ayaw sa mo anang uyab-uyab eh. Na inyong pamilya o ayaw kalimti. Sa uyab di pa ka-sure kung kamo jud sa ulihi. Ayaw jud dihatag tanan, di magpalabi. Ang LDR di ra na para sa maguyab. Kari na video, makarelate jud bisag way uyab. Pwede ra pod sa estudyanteng way uyab. Sa trabahanting way asawa, wa poy uyab. Trabahante og amo LDR na naay work from home. Makasweldo ra ka ana ayaw kawalag paglaom. Kung wala kay ipon, ihilak ra na ayaw iluom. Kasunod, ayaw sige gasto, practice ng tigom. Kung estudyante ka, sa balay pwede ra ka makatuon. Tabang pud sa balay, ayaw sige tuplok og cellphone. Okay ra man mag-gadget basta nagatuon og lesson. Self study sa balay, mas maayong buhaton. Nabtan og lockdown layo sa pamilya. Kana mas naluoy ko ana nila. Frontliners og pasyente ang uban sa ilaha. Di sila makaduol sa ilahang pamilya. Naay uban sa balay na ginusara. Pariho sa akong pinalanggang papa. Nabalakan ako kay naara ba to siya asma. Pasalamat ra pud ko kay duol si ate didto ah. Naay uban mugawas jud. Wa ka kuya pi. Kay gimingaw na jud siya kay ate. Puyo sa akol, iipit sa nagportahan og taliit. Sa tanan, ayo sa mo paggahig ulo ri. Sa mga single, wala kay uyab na isip. Mas unahon pa nimo kung unsa inyong sudanon. Kung wala jud Japon, naamay pansit kanton. Sa karon, mas importante jud pamilya ug kaugalingon. Ang quarantine pass gamita para mamalengke. Ayaw gamita para makita imong baby. Puyo mo oy. Sana all my baby. Naa jud uban, mga gayg ulo, mga peste. Ang imong mga barkada dili pud na sila kagawas. Basta may data, kay email o TikTok ra di ay giapas. O upload og video, mga kidlat kapaspas. Napulan kay cancer sa email sige pamalikas. Karon, unsa jud imong natun-an? Kung natun-an sa next video abangan. Please unta inyong suportahan. Daghang salamat sa inyong tanan. Nay uban, di lang ka-chat dayon naghilak. Kay nasakitan dayon nag ay. Ang LDR dili na nas ang LDR di ra na ang LDR di ra na rana pwede sa maguyab. Ang LDR di ra na sa trabahanting way bana, sa trabahanting way asawa, sa sunod wasted. Ha? Ha? Sabad? Kay gimiga, di ko kalitok, bads. Unsa? Mag-video pa ko, bads. Kay gimingaw na di ko kalitok lagi, oy. Kay gimingaw na jud siya kay ate.